Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumanakan ninyo. Maanaw sa kanimo. Maigso, menos kita sa itong mga sala. Aron maignoson kita sa itong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dakuyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, karon nag-ulay sa kanang mga sanghel mga santos o kaninyo mga igsoon. Aron niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o basaylon sa atong mga sala. Daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom, patalighugi ang among pag-ampo, alang kang Diyos kuro ug kang analin, nga niya karon dinhi, niining adlaw, aron maiusa diha sa sakramento sa kaminyoon, dugangi ang ilang pagtuo kanimo, ug sa usag-usa, ug panalangini kanila, ang panalangini ang imuhang simbahan ug mga anak nga Kristiyanos kini among gipangayo pinagi sa imong Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Unya miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananak. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babaye, sama sa iyang dagway. Ug gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamugdaghan, aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananak. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat, ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo,
magsadya kita ug maglipat. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipat. Pasalamatin ninyo ang Ginoo. Kaluoy niya nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel. Kaluoy niya walay utlana. Kini Ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipat. ang iyang tungkamot sa Ginoo, iyang ibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kundili mabuhi. Isang yaw ko iyang alam. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglibay. Ang bato nga gisalikoy sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kining tanan. Kahibulungan sa mata. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipat. Sa ikutulo ka adlaw may ang Ginoo manaakan ninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa ikatulo ka adlaw may kasal dito sa lungsod sa Kana sa Galilea. Ang inahan ni Jesus gidapit usab sa Jesus ug ang iyahang mga tinunan. Sa nautda na silang bino, ang inahan ni Jesus mingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babae,
Ayaw ako tudloi kung unsay akong buhaton, wala pa moabot ang akong panahon. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudyo may mga tulumanon sa ilahang tinuuhan labot sa panglinis sa ug tungod niini ditoy gibutang nga unom katadyang bato nga sudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlan sa kawhaan ngadto sa katluan kat galon nga tubig. Si Jesus mingon sa mga sulugoon, "Pun-a ninyong tubig kining mga tadyaw ug ila kining gipuno." Unya mingon siya kanila, "Kap-a ang tubig ug dad-a ngadto sa tinugyanan sa kumbera ug gidala nila kini ngadto kaniya ug iyahang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kun diin gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana o giingnan. Nabatasan sa kadaghanan nga pagdalit pag-una sa labing maayong bino ug nakainom na pag-ayo ang mga bisita. Anha pa idalit ang bino nga dili maayo. Apan karon panimog idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro dito sa Kana sa Galilea. Dito gipadayag niya ang iyahang himaya. Nanuo kaniya ang iyahang mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Si Maria o ang iyang inahan ningon kang Jesus nahutdan na sila o bino. Kung sa may atuhang pamalandong nini sa atuhang gibuhat karon, kini usa ka panagingnan nga naay higayon sa atuhang kinabuhi nga mahutdan gayud kita. O hinaot unta nga moduol kita sa atuhang Ginoo or mutuo kita kaniya. Hidili unta mawad-an ang atuhang pagsalig o pagtuo kaniya sa mga higayon nga mahutdan kita. Si Dioscuro o si Annalyn ni sa atuhang atubangan karon para pagduol sa atuhang Ginoo. 9 years na sila nga nag-uban civilly. Civilly married na sila sa siyam ka tuig. Buti pasabot nga nagpuyo na sila isip bana og asawa, pero niduol gihapon sila karon sa atuhang simbahan kay para sa ilaha huwang pa, dili pa kompleto kay nganuman wa pa ang bendisyon sa atuhang Ginoo. Kuwang pa ang ilahang panag-uban, kulang pa ang ilahang panagpuyo, kay wa pa
bendisyon nga pinaka-importante nga sa ilahang kinabuhi nga wala lain kundili ang atong Ginoo. Mao nga usa sila sa mga panag-ingnan para kanatong tanan kay daghan-daghanan sa atua magpuyo si Vili niya kumplito na parang kumplito na silahang kinabuhi. Pero sila bisan kung nanag-uban na sila 9 years, dugay-dugay na nga panahon, nakapamalandong na sila, naka-experience na og daghan na siguro'y kalipay o kasakit, mga pagsulay nga niabot sa ilahang kinabuhi, daghan na ang mga ilahang giagian o napamalandong nila nga kumuang pagyod naapagyoy kuwang o kana walay lain ang atuhang Ginoo, ang iyahang bendisyon, ang iyahang blessing. Ang atong Ginoo nagahatag kaninyo og kadasig nga magpadayon ang inyong panagigugmaay nga mahimong lig-on ang inyong panag-uban isip bana o asawa kay basig nakasal na hinuon mo pa hinuoy ka ng kuhanan no mora gid disgrasya nga nakasal na hinuon mo pay panahon nga nagbuwag na ang atong tinguha karon nga malig-on ang inyong panag-uban, of course, sa tabang sa atuhang Ginoo, sa tabang sa Dios, mahimong malig-on o malipayon ang inyong pagtuo nga kamo mo atubang sa mga pagsulay sa inyong kinabuhi. May daghan na pagsulay, siguro lain-lain ka pagsulay sa inyong kinabuhi. Pero karon lahi kay nganuman uban man nato ang Ginoo. Uban man nato ang Ginoo nga nagpakita sa iyahang panabang o kaayo. Gipakita kanato karon no sa iyahang pagtabang nining gikasal nga nahutdan og bino nga buti pasabot kung muduol mo tawag kita sa Ginoo naagyod siya nga mangita og paagi mao nga sa mga kahiguyunan nga mura og nahutdan pud ta og pasensya nahutdan pud ta og kalipay nahutdan pud ta og kanang kadasig sa inyong panag-uban tawag sa Ginoo ug ang Ginoo mo guide kaninyo para mahibalik ang inyong kalipay, ang inyong pasensya, ang inyong kadasig sa usag-usa nga magpakita og magpakita og muunong sa usag-usa kaninyo. Pero atong hinumduman nga hinaut unta pilion ninyo ang usag-usa kaninyo nga dili mautro ang inyuhang pagpili kay ang inyuhang pagpili karon kamo ni promise sa Ginoo. Sa una ninyo nga pag-promise ni promise mo sa civil nga kamo mag-uban. Mas labaw ang inyuhang promise karon kay nganuman mas may promise man mo sa Ginoo nga kamo maghinigugmaay nga kamo manag-uban nga kamo pilion ang usag-usa kaninyo sa tibuok ninyong kasing-kasing sa tibuok ninyong kinabuhi sa kalipay o kasakit inyong pilion ang usag-usa kaninyo. Hinaut ta nga dili ninyo kalimtanan ninyong promise no sa usag-usa nga kamo
manag-uban, nga kamo maghinigugmaay sa tibuok ninyong kinabuhi sa kasakit o sa kalipay naa ang inyong panigkigugmaay dili mawa og padayon ang inyong pagpili sa usag-usa kaninyo. Ako lang i-wish no sa inyo nga kamo tabangan sa Ginoo kanunay nga magpabilin kamo nga malipayon sa inyong pagpuyo nga mahimong lig-on nga mahimong masaligon o mupuyo kamo sa Kristohanon nga kinabuhi. Amen. Karon atong himuon ang rito sa kasal, palihog manindog ang kaslunon uban sa ilang parents o principal sponsor. Mga minahal uyamot nga Dios kuro o analin aniya kamon karon dinhi aron paghingpit sa bugkos nga way pagkabadbad sa inyuhang gugma at ubangan sa simbahan. Magpasalig ako karon kaninyo sa mga pag-ampo sa atuhang katilingban aron ang Dios mububo sa iyahang daghang panalangin ug motabang kaninyo dinhi diha sa pagtuman sa katungdanan sa kaminyoon. Ug karon mga igsuon hangyoon ko kamo sa pagtabang kanila pinaagi sa inyong mga pag-ampo ug pagdawat kanila nga bag-ong kinasal diha sa atuhang katilingbang Kristohanon. Ug kamo mga kaslunon hangyoon ko kamo karon sa pagtubag sa tinuoray niining mosunod nga mga pangutana. Analin, mianhi ba ikaw sa imuhang kabubuton aron pagbugkos sa kanunay sa imuhang kaugalingon dinha sa paghigugma o pag-alagad sa imuhang bana? Diyos ko, romeanhi ba ikaw sa imuhang kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imuhang kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imuhang asawa? Tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag kaninyo sa Dios aron sa mahimong mga maayong Kristiyanos? Analin og Diyos kuro sanglit bot kamo magminyo pagunitay kamo sa tuon sa inyong tuong kamot o gipahayag ang inyong tuyo at ubangan sa Dios o sa inyong simbahan. Analin kini si Dios kuro nga niya karon dinhi dawaton ba nimo siya sa imuhang bana sumala sa lagda sa atong inahang Santa Iglesia? Opo, Father. Uyon ka ba nga iyang asawa? Opo, Father. Dawaton mo ba nga imong bana? Opo, Father.
Diyos kuro kini si Annalyn nga niya karon dinhi dawaton ba nimo siya sa imong asawa sumala sa lagda sa inang Santa Iglesia. Oo, Padre. Huyon ka ba nga iyang bana? Oo, Padre. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, Padre. Palihog sabat kamo kanako. Dungan. Itugot Ginoo nga kami Nga kami magkahiusa Kayo sa kasing-kasing sa kasing-kasing ug hunahuna o hunahuna. sukad karong adlaw Sakat karong adlawan. bisan unsay mahitabo Unsay man pabo. maayo o dawtan Maayo dawtan. sa kahumugaway o kapitos sa sakit o sa maayong panglawas Sakit o maayong paglawag. hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Ug ako sa gahom sa simbahan sinaksihan sa tanang ania karon dinhi nagalig-on og nanalangin sa bugkos sa kaminyoon nga inyo karong gihimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos kuro og Annalyn karon panalanginan ang inyuhang singsing og aras. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panalangini o Ginoo ang imuhang alagad nga si Diyos kuro og Annalyn aron makabaton sila sa mga kaygayunan sa kinabuhi nga maoy gihulagway niining mga aras aron unta dila kining gamiton alang sa pagkapot sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita panalangini o Ginoo kining mga singsing aron si Diyos Guro og si Annalyn pagpuyo kanunay diha sa pagigugma sa usag-usa o sa pagbinuotan nga walay paglubad pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon ihatag kining mga singsing sa usag-usa o sabat kanako. Singsing sa asawa. Diyos, Annalyn. Annalyn. Isulog kining singsing. Isulog kining singsing. Timaan sa kong pagigugma Timaan sa akong pagigugma. o pag-unong kanimo O pag-unong panimo. sa ngalan samahan Sa ngalan samahan. ug sa Ug Anak sa anak. ug sa Espiritu Ug sa Santo. Espiritu Santo. Diyos kuro Diyos koro. isulog kining singsing Isulog kining singsing. timaan sa kuhang pagigugma ug pag-unong kanimo timaan sa kuhang Ako pagigugma ang pagigugma ug pag-unong o pagunong kanimo. sa ngalan samahan Sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Anak, ug sa o Espiritu sa Espiritu Santo. Santo. Amen. Doa ka kamot.
Annalyn, Analin. ako nagahatag Ako nagahatag kanimo kanimo niining mga aras niining mga aras pasalig sa akong paghalad pasalig sa akong mga halad sa akong kaugalingon sa akong kaugalingon alang sa imong kaayuhan alang sa imong kaayuhan sa ngalan samahan sa ngalan samahan ug sa anak ug sa anak ug sa Espiritu ug sa Santo. Espiritu Santo. Ihog sa kamot ni ug kini O kini akong pagadawaton akong pagkadawaton. isulod sa bulsa ni si Tosan. Atong hatagan sa masipang pakpak ang bagong kinasal. Manindog ng tanan. Mga minahal o yamot, magampo kita alang sa simbahan o alang sa bagong kinasal sa ato nga mga igsuon kan sa kaminyoon nagawalagway sa panagiusa ni Kristo sa iyahang simbahan ug muingon kita Ginoo dungga kami. Alang sa atong simbahan nga lukop sa kalibutan, alang sa atong Santo Papa, ug alang sa atong obispo, ug ang tanan nga nagalagad sa simbahan nga sa kanunay magmalahotayon diha sa pagsangyaw sa ebanghelyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagmando sa atong nasod nga magabatuna sa matuod nga gugma alang sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kabos, ug alang sa mga masakiton, alang sa gisulay ug gisakit, nga ang grasya sa Dios mulig-on kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang ni Dios Puro Junior ug ni Annalyn, aron imong usahon sa kanunay sa ilang kasing-kasing, nga magpuyo silang malipayon ug maunungon sa usag-usa, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa bagong kinasal, nga luwason sila kanunay sa Dios ug lig-unon diha sa mga panaad, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan mga minyo nga niya karon dinhi, nga ang grasya sa sakramento mubunga diha kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga mipanaw natong kaigsuonan, nga mahiusan na sila uban ni Kristo ug magpuyo uban kaniya hangtod sa kahangturan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kagagahom ug tunhay nga Dios sudunga nga mapanguron kining imuhang mga alagad, itugod nga mapabilin sila nga maunungon kanimo sa usag-usa, tapos sa taas ug maayong kinabuhi gantihi sila sa kalipay nga dayon uban sa ilahang mga anak ug sa tanan nga naigugma kanila, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo ka mo nga akong sakripisyo, dawaton ta sa Ginoo nga magagahom nga tanan. Dawato ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imo makamon. Alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan. Alang sa puslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang amuhang mga pagampo, ug dawata ang mga gasa nga imuhang gihalad, alang kang Dios kuro ug analin. Karon giusa mo sila diha sa sakramento sa kaminyoon, magdugang unta sa ilahang gugma alang kanimo ug sa usag-usa kadila nga misteryo sa dili hakog nga gugma ni Kristo nga among gisaulog ni Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maanap sa kanimo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angayong matarong. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay o makagagahom sa tanan. Angay o matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi niining sakramento ang imuhang grasya ginadugtong sa lalaki o sa babae diha sa dili malugti nga bugko sa gugma o kadait. Ang tuyong mo sa putling gugma sa banaw sa asawa mao nga musanay ang banay sa mga tao ug nga ang imuhang kaugalingong banay madugangan ug mga sakop nga tao pinaagi sa bunyag. Ikaw ang mahigugmaong amahan sa kinaiya ug usab ang mahigugmaong amahan sa grasya dinhi sa kaminyoong Kristohanon. Gidugtong mo ang duha ka matang sa binuhan, ang gasa sa kinaiya nga mao ang mga anak nga makapabulahan sa kalibutan ug ang imuhang gasa makapabulahan na usab sa imuhang simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya ang anghel sa ug ang tanang mga santos nagadayeg sa pagsimba sa imuhang himaya. Ang among mga tingog naduyog usab unta sa ilahang walay hunong nga pag-awit ug pag-ingon.
santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang mga santos. Ipadala mo Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini nga alang kanimo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag kanimo niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama nga paagi, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat ug sa lawas ug dugo ni Kristo, magayusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Patrick Daniel among Bispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malawomon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-on sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan sa nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga paghimayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, yatag kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magapo kita samahan ato ang gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
ang kalan mo ng Sumatanganya, ihatag ka na mo karong adlaw. O kasaylo kami sa among mga sala. Maimong nga kami nagapasaylo sa mga nakasalatan namo. O piling mo kami itugyan sa mga panulay. Hinuno ang luwas sa kami sa utang. Mga igsuon, pangayoon ta sa Dios ang iyahang walay puas nga walay puas nga panalangin alang niining bana og iyahang asawa nga si Dioskuro ug si Annalyn. Santos nga mahan, mabubuhat sa tanang kalibutan ang nagama sa lalaki o sa babae sa imuhang kasamahan tinubdan sa panalangin alang sa kinabuhi nga minyo. Nangamuyo kami nga mapaubsanon alang niining asawa nga karong adlaw nayusa sa iyahang bana dinhi niining sakramento sa kaminyoon ug mukunsad unta kaniya ug sa iyahang bana ang labing bug-os mong panalangin aron mangalipay silang duha sa imuhang gasa sa gugma nga ilaha sa mga minyo ug aron madugangan ang simbahan pinaagi sa ilahang mga anak. Ginoo, nagadayeg unta kami kanimo silang duha nga mudangop kanimo sa ilahang mga kagul. Malipay unta sila sa imuhang hinabang diha sa ilahang mga buhat ug masayod unta sila nga ikaw nagauban kanila diha sa ilahang mga kahigala kinahanglan. Magampo unta sila kanimo tipon sa katilingban sa simbahan ug maimong mga saksi dinhi sa kalibutan. Makadaw nga unta sila sa gulang nga paingon sa panuigon tipon sa ilahang mga higala o sa katapusan maabot sila sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imuhang apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imuhang kabubuton, hatagi kami sa imuhang kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kani. Ipakita ta ang paginigsunay. Peace be with you. Peace be with you. Pero sa Diyos nga nagawag
Kini mo ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, sila po ang palawag kanimo apan pamulo mo lamang mamaayo. Alam mo kanako, lawas mong dugo, kalawaton ko ikaw, o akong Diyos, o manunugo. Halad ko kanimo, kinabuhi ko, alagaran ko ikaw, o hari ko, o manluluwas ko. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, lakton ko ang imong dalan, sundon ko ang imong sugo, puyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Muna mo ang tao sa panagway mo, buhi ka kanunay sa dughan ko sa kasing-kasing ko. Ugma mo ang maghari ning kinabuhi sa tanang katawan, isang yaw kuning kalibutan. Kinabuhi ko, kinabuhi ko, lakton ko ang imong dalan, sundon ko ang imong sugo, puyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, lakton ko ang imong dalan, sundon ko ang imong sugo, buyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Buyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako.
magampo kita. O Dios nga mapagagahom sa tanan, ang sakripisyo nga amuhang gihalad o ang Eucharistia nga amuhang gipanag-ambitan, magligon unta sa gugma ni Dios kuro ug ni Analin, o maghatag kanamo tanan sa imuhang amahanong panabang, kini ala among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dios kuro ug Analin, karon nga nakadawat na kamo sa sakramento sa kaminyoon, tambagan ko kamo sa pagpabilin nga makanunayon sa usag-usa. Analin, higugmaa ang imuhang bana ug pagbinuotan nga asawa. Pagpadayon diha sa pagtuo, pagigugma o kasantos. Diyos kuro higugmaa ang imuhang asawa, maingon nga si Kristo na higugma sa iyahang simbahan ug pakigtipon kaniya diha sa santos nga kahadlok sa Ginoo. Ang Ginoo managa ninyo. Malaw sa kanimo. Ito ko ang inyong maulo para sa panalangin sa Ginoo. Panalangin nanin kaninyo ang Diyos pinaagi sa pulong sa inyong baba. Amen. Magiusa unta siya sa inyong mga kasing-kasing diha sa malangturon nga bugkos sa gugma sa timos. Panalanginan unta kamo diha sa inyong mga anak ug ang gugma nga inyong ibubo kanila baslan unta sa usa ka gatos ka pilo. Amen. Ang kalinaw ni Kristo magpuyo unta sa kanunay diha sa inyong kasing-kasing ug sa inyong panimalay, makabaton unta kamo og mga higalang tinuod nga mobarog uban kaninyo diha sa kalipay o kaguol. Andam unta kamo kanunay sa pagtabang o paghupay sa tanang moduol kaninyo diha sa ilang kinahanglan ug ang panalangin nga gisaad alang sa maluluyon ug unsad unta diha sa inyong panimalay. O panalanginan unta kamo diha sa inyong mga kabudlay o makapahimulos sa inyong mga bunga. Ang mga kabalaka dili unta makapalguol kaninyo, ni ang tinguha sa mga butang nga yutanon makapalhisalaag kaninyo. Hinunoa ang inyong mga kasing-kasing, magatiman kanunay sa mga bahandi nga gitagana kaninyo dito sa kinabuhi nga ug sa langit. Amen. Hatagan unta kamo sa Ginoo sa mga tuig nga malambuon aron makaani kamo sa bunga nga usa ka maayong kinabuhi ug tapos makaalagad kamo kaniya nga makanunayon diha sa ilahang gingharian sa yuta. Dadun unta kamo niya ngadto sa iyahang tunhay nga gingharian sa langit. O panalanginan ang Dios nga makagahom, panalangin unta kaninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tapos na nga aton santos nga misa dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Naginaminam na si Dioscuro. Dioscuro, you have your first kiss as husband and wife. First kiss ni sa human nga kamukaslon. You may now kiss your bride.
Tayo pista.